Oh, tingin-tingin mo dyan. What's up mga kabisaya? Kumusta naman mo daan, no? So guys, nanapod, babalik na po ta. Dugay kita ko nakabalik kay mula gini, dahan yung mga galamon sa mga module. Ang bot, kanos apa mahuman mga galamon. Wala. Ayo. O sige. Atong sugdan. O by the way guys, katong wala pa naka-subscribe. Sige, pang-subscribe na po mo sa akong YouTube channel niya. Subscribe dayon. Sige na pag maglantaw. Wala na pag mag-share. Sige, damroy. Anyways, so ato ang sugdan to ato ang last na ko nga post, no? Nga mamasa kong comments sa ato ang topic nga nganong lami ang ginadili. Nganong lami ang ginadili. Okay. Oh, mostly man good no karon no ato mong gunong ipangbuhat kay labi na karon nga bawal ka mo laag pag facial, pag face mask kay madili. Multahan ka 200. First offense. Offense. So, punta na lang mo sa balay kay gadugang ra mo problema natong probinsya, no? Gagatubang karugdagan nga. Nanay, daghan na nang nabayrosan ron o stay safe ra gud mo. Ana ra mo sa balay pag mulag manggaling mo or magsuroy mo sa gawas pag kompleto mo pag face mask pag singa na nang abong-abong aning nawo facial. So, ato na sugdan, siglangan-langan. So, atong sugdan na basa niyang comment diri na si Agaw, Claire, Uyoy. Matod pa niya, abi nimo ang pinakalami gaw naas bawal, bisag baho, lami japon. Saan baho agaw? Wala ko idea kung saan ang baho ng lami. Pero, lami ganagaw. Samot nang naisaging ito snuban ni mo. Ginamos niya na kalamansi ta. Tulog kong laway, bahalag baho. Magbasa ako. Quad! Gaw ay kinulisaw din na kay basig na yung maglantaw bang kuan yan. Tama sila kakuan usan ng baho So next na to. So, sunod si Daryl. Dong. Laming ginadili. No pets allowed. Ginadili man ka na nganong naay gabaligya syempre naa mi kwarta makapalit jud mi ana sama ra na sa sigarilyo ug ilim nun sustansya pud na sa lawas mga murag pagkaon. Murag bawal man eh. Bawal kuan man siya sustansya sa lawas pero imo na siyang sulabian kuan po gana ini mabuyod din mo kay mana ka dito ana ka tas tumis building mana ka I believe I can fly. Tambal mo guni siya bitaw pero kuan ano dili nimo pasulabian kay ma-overdose ka mo nang lahi nagtimpla to ang pamina. Next sunod si Choco. Oy, gaw, Jusilin. Saan yung ngalan nga? Wala man nasa itong nasa mahapon nga kuan. To. Choco. Matod pa niya. Saan yung pagbasa, oy? Curious kaayo ko ngano ka nang lami nakaayoon niya gipunggan. Ngano? Lami na kayo gagipunggan, gaw. Nabitin dahil ka atong mga time. Gaw, natural lang na pugnan kay samot tag na kay mga pangandoys imong kinabuhi, no? So, dapat imong pugnan tong mga bawal nga ginadili. Pero lami, lagi. Pugngig yun na kay simba ko og siyam kabulan in taon na ni mong daladala. So, next si Faye Death Joy. Faye Death Joy Hapinan. Kulisaw. Member ni Kulisaw nami mga members Kulisaw nga Kulisaw basta nang ambot asan. Tumatod pa niya naa sinabado ang lami Kulisaw. Kulisaw.
Anad gyud kag lamo-lamo. Kulisaw kay kani magong sinabado mag imong gipili. Kay no, lami man guna no samot nang murag adlay po nang binorsa. Pero min ka sinabado mura nang lamo-lamoon. Mas lami na siya kanang dili nimo padugayan kay malata man siguro na siya basta nya mabaho o mawlag ito naas baho ang sunod no si Jojoy Kalunod Adalim. No? Oy, loves. How are you? Masa naman taong kada, oy, uli na dere. Ay, sige, mukmuk din sa Manila. Masa na, pwede na nakalagi mo uli, pero quarantine yun ka dere. O, kuan na 23 days para nimo para sigurado good. So, matod pa niya. Kay matod pa sa mga Tagaliog, Tagalog. Masarap ang bawal. Curious lang ako. Lami man ko, pero nga nung bawal man. Ako sad, lami sad ko, nga nung bawal. Kita ang kungmo. Okay. Tuod, no? Nga naman, tuod. Nga, gibawalan, nga lami man nagway. Dili. Sa imong kalami, gibawalan ka. Kay tungod, bata pa ka, bata pa ko. Dili pa ito pwede. Bitaw. Gibawalan yung bitaw puro kasi mong ginikanan kay kabalo man sila nga lamion ka so ganahan po na sila makita sila og kapares nimo nga mas lami pa pod. O ana man pares-pares para mabagal, kuan ba matuyon. Timbang-timbang. Ug maangayan ganita no. So pila pula matong dakog totoy, dakog totoy. Dakog kuan ba, dakog kasing-kasing. Nabuang na nasay pa no. Oy dili wala na sa atong hitsura no. Kuan manggaling pili atong na dakog kasing-kasing ba? Ay atong puro ra pa gwapo niya wala pa yung mga nabalaan sa ambot. Kay dili man guna sa itsura ka mag-akuan no ay sus ko dili madala og pamista. Ano dili kasi kada adlaw nga pista. Ay mo paano nga dapat kada kuan na ay pamaagi na imong mapili dili na sige rang pagwapo pero mga istoryahon sa mga batig na mo. Sakto. Doon kayo gamera man ng kommentarya kay kini ako na lamang ipang shout out diri ning ilang mga comment nga paandra. Sige, Jeneline Tindok Asaha, shout out to Nico Sihi and also to Pritzel Batallones. Hoy, paputli na ng imong buhok kay mura naka o galok doog mais. Yung man nagsakangis balay oy. Wala na yung buhok sa balay. Bukong. Ay kilapin ako buhok ako pag buhok mo nakitaan. O ay kada no amping mo din na nilang kuya kay murag ang virus wala gipiling lugar. Kanusa pa daw ni mawala ni virusan ni. O ka shout out dai pon Jima Tindok Kitay. O kang Ay Rekina Dumipig Hisuler Kulisaw. To Francisco Tindak Jr. and hi T Joyce Guarda Trip. Te nalingaw kas mga kabuang matod pa niya Ginoo ko sayo ko mabuang nimo kung hali kana ko panuoron. Lingaw gyud ko kaayo nimo sa imong mga post. Te sinapat na natin kay wala pa ni virus sige kung sa inyo ha maki wifi. Salamat day ato no nga mga time na ano si T Joyce kanang gikan pa ko sa inig klase may na dok ali diri sa balay dok kay diri tamang sige rang naikaon te. Wala halata wala ni tambok. Salamat bitaw kaayo pud te diha ug amping mo da sa Cebu wala di ka talong padre dagway. Shout out to Elboy Babor Disipolo to Jiski Templado Lopez Bahamundi, Aileen Gahano Kitani Kinikito, Regine Guardiana Abela Ablao, The Second, to Elen Eluren, Jacob Buscato, to Dishar, Nekani, to Randel Dael, pre shout out, Gisa Quadal Kever, to Oy Sir Millard Von Tubog, Sir. Musta sir? Yati nahubog na bago ko ato ang pa inom-inom diha sa eskwelahan niya. Ay sama. To Julian Kibiti Magsayo, Jason Binondo, to Rachel Pauner Makaligio, Crystal D, Melen Nadera Soles, Melen
Aitan, Rizal Michael Petras Kizon. And also to Giselle Endonelia Antoni, Fransky Gaetera, Ervin John, Anali Pawelas, oy te, tiging-ging, uli sa deriwa, dugay na kahit wala nakita. And also to Rohaima Danlag Itado, to Annalyn Pawelas Hamon, to Jassim Muhammad, and also to Johnny Edwards. Oh hey you there, how are you? Linilin Ambi Ismail, Lawrence Nico Balyalos, hi. And also to Babes Hanito. Oy, Bibian. Basta naman yung taon ka. Oy, bro. Jimbo Torres Badoy. Pa-shoutout, madagi ka. Shoutout. Kuan. Atong laag ba? Basin da ito. Wala na virus. Pwede na tayo laag ro dito. So guys, maura turong ka ng paano, no? So I hope na okay na tang tanan. Pagpundo na mo sa iyong balay, ay mo sige pangabit. Ay mo sige atong laag. Wala may mga paliton sa gawas kay layo ta sa virus, wala pa ba tayo liwa. Liwa. Makita pagliwat mga buwanga. Dili no, pag litaw. Walay sagol bino ang pag-amping mo, pagpundo mo sa iyong balay, ay mo sige glag-lag, ay mo sige gawas kay para makakuha na po ning nakan na yung virus diri sa Negros, no? So pag-amping mo kay para dili mabirusan yung mga nawong yung mga dagway din na nga dugay na wala kagawas na naglulupad. So guys, thank you for watching. So guys, maura to tanan, no? And see you next time. Bye-bye.